Maayong adlaw sa tanan, karon natong isgutan ang pulong ng kapitos isip usa ka pag-amgo sa kinahanglanon. Atong sugdan sa pangutana. Ang kapitos ba usa ka kahimtang sa paglimita sa tao o usa ka dalan padulong sa tinuod na kagawasan? Alang sa pagtubag iniining pangutana, ang kapitos makahatag og kayuhan ug paglimpyo sa tinguha sa tao. Kay tukloron kini ang tao nga maningkamot og pinaagi sa iyang kagawasan sa pagtan-aw sa mga butang na kinahanglanon. Alang sa pagsuporta aning ideya, una, ang kapitos makaamgo sa tao kung unsa ang mas kinahanglanon. Matan-aw nini unsay kalainan sa gusto o kinahanglanon. Ikaduha, ang kapitos makatuklod sa tao nga maningkamot pa og mahimong bukas o maable nga nahuna diya sa pagkamamugnaon alang makalingkawas lang ani nga kahimtang ug alang sad nga mabuhi. Ikatulo, panahon sa kapitos dili malikayan nga ang tao magsangpit gyud sa iyang isig ka tawo. Ato makita nga naay koneksyon ang tao sa laing sa ato mga isig ka tawo. Alang sa pagsupak niini, ang kapitos raw usa ka kahimtang na makaluya sa moralidad sa tao kay makahimo naman og mga dautan nga binuhatan alang lang makabuhi. Ikaduhang pagsupak, ang kapitos makawala og paglaom og dili puruhan nga mahimong mamugnaon ang tao kay lagi na wala naman siya paglaom. Sa ikatulong pagsupak, panahon sa kapitos dili puruhan pod nga magsangpit sa laing tao, nay uban nga maningkamot lang sa iyang kaugalingon, mag-iniyahay na lang along sa mabuhi lang. Alang sa pagtubag ining mga pagsupak, una, ang kapitos dili makaluyag moralidad apan masukod na hinuon ang moralidad sa tao kung unsa ang mas maayong buhaton. Ikaduha, bisan pag mawalag paglaom man tao, nagyapoy tinguha nga mabuhi. The survival instinct sa tao aron mabuhi nga para sa kaayuhan pod. Alang sa ikatulong nga tubag, dili puruhan sad nga mag-inihay ang tao. Naay puruhan nga ang tao magsangpit sa Ginoo o sa isig ka tao pod. Isip usa ka motibasyon. Murag role model ba? Alang sa pagpaningkamot sa kaugalingon ug makalingkawas ang ana nga kahimtang o kahimtang sa kapitos. Kana mga igsoon atong makita nga ang kapitos dili siya babag o isipon nga negatibo nga kahimtang. Apan ang kapitos usa ka dalan pod nga mahimong bukas ang unahuna diya sa pagpaningkamot o pag-abli pod sa hunahuna nga mapagkamamugnaon. O kana ang kapitos makatabang diya sa kaugalingon isip usa ka kahimtang nga magpabilin nga ubos o adunay tingwa na mabuhi. Daghang salamat.